Yo, what's up? Wala may mahimong content ron. So, among buhatan ron guys is i-check lang na mo ang bag sa akong iyab. Tara. Bag raid. Diba? Ikan pa na duty. Ikan na siya duty. Amo ni open niya ang bag. Say sulod siyang bag. Let's do this. Ito yung ating Tcharam! Tara guys. Saan sa sulod na yung gate? Hi. Let's do this. I got peanuts. Palit na ko na siya padong diri. Lalan. Tapos, I got my wallet. So, niya is cards. Tapos, my coin purse. Neat design. Tape. Actually, 20s. Okay. Alright. Ayan, doon na. Tapos, my perfume. Spa. No. I got my alcohol. Alcohol. So, nasa si alcohol. My baby powder, pink hapon. Yeah. Tapos, wet wipes. Tapos, coin purse dan baby. Pulihan na siya sa papay kanina pa lang ito ipalit. My makeup pouch. Apil pa ni. Apil pa na. Sige, Hair tie. Hair cream. I got pens. Strip cells. Press powder. I got lipstick. Pero yung same siyang shade. Tawa. Kabog sa Vice, tas VS na basta, maroon man gyapon ni siyang shade. Got my lipstick. Got lip tint. Isa is lip tint yun siya for lips. Usually, I'm using this for my cheeks. Maghugas ko sa blush on nga powder. BB cream. Seldom lang ako na siya magamit. 1 year na rin sa panahon ipalit. Joke lang. 6 months na to or 5 something. No, isa ng perfume wala na siya isuot. I got my cheesy gikaniniya. Ang sudan is yung mga rewards. Yes. During makakota siya. So, naan siya na ako. Ako natikom. And, ang pinaka-di mawa sa akong bag. Toothbrush. Toothpaste and toothbrush. Color pink hapon siya. My hairbrush. Color pink hapon. So, ang tawag ani? So, dali. Eyebrushes. Brow liner. Then is mascara. Mascara. So, pwede Brow ko. liner ka pa siya black. Atong isa is brown. I got lip balm. Then, kini siya is if magamit ka sa BB cream. Ano to si tawag ani? Sa phone. Oh. Gamit sa mga trabahante, guys. Nah. Wow! I feel good. I knew that I would. Kasi. Uy, kaya may sakit ba yun yung lawas? Tiil. Ano, ligilantan ko. Lantan ka dyan ka. Feel punisher ka. Upil ba na day? Opening ko kanina, so he got me this one. Pero wala naman siya nainom. Higit plansad kanya before ko ni Milo everyday. Then, And then, Sanrio na rubber band pang tie lang sa buhok ikabot sa duty. Nice. okay. This one, Taiwan picture niya na ako. Supposedly, i-remit ko na dito pero nakalimot ko. Liner. May band 8 kay if ever kanang sa hill ganin ako. Ano mo siya magluto. Sige, na ko na For lang. bros. Murag, nagamit man siguro kag power ni Kuan ni Doraemon. Ano? Nasa na ba yung stick?
kuan may wagang For mensahe. emergency, labi nagpasagat lang kagkaon. Right. Tapos pero wala ko nakalibaka ron guys ha. Gamit na siya. In case lang na siya. Dolphinal. In case lang na siya. Dolphinal, diet up. Diet up. In case lang Pareho na naman siya siguro na, makakaon. dolphinal Di o makaulit diet mo up. yan. Isod na mangitag CR, labi na nasa public. Kaya basic ni siya pag niagi guys. Ano pa Ay, nasa tagal na Wala pa na maglabay ki. Wala. Isa pa na, isa pa na. Wala yung isod akong pouch. Wala. So, nasa Pink sulod. niya pa na akong pouch. Napay ni... Panin sulod. I got Gilang Statlia from Argao. Alright. Tik. Bali mong gano'n siya. Mobali rin mo. Inatag niya sa akong kaupan. Magkuwang. And Shout out to... Kuya Lem, thank you sa tortang sa Tablia, di ka sa Argao. Wow! Murag di taga-Argao, no? And wala na isod ang dako. Ayan, Ito napalay na gamay. sa diri sa gamay. Okay. Ting. Gat panyo, color pink, Kanya na ba siya? SMID. So kabaw na magkasok pa yung taon. Ito lang ako sa Vikings. Hoy. Ken Disney sa ng Adji Ichiban. Hinatagasan ni siya. Kanang per gram na tag 1 peso gani ang gram. Ako ba si pangan ani? Sa lamig na siya, something weird. Ito ba? Two more black pens. Alright. Recibos, pagpada. May padala kanina. Okay. Kaya siya is resibo, gihapon siya sa... Ano, resibo sa ballpen. May Nameplate. nameplate. Vikings nameplate. So, vitamins. Kasi certificate guys, na din siya isa. Yeah. White flower. Wala na siya sa small nga packet. Ay na siya, ano, ninabilin. 3 Sanrio na rubber band. Yeah. Oh no! Wow! I feel good. Upsize ticket sa Jollibee na upsize pineapple. Libre ka ki. Jollibee. No. Ano man? And my headset. Ako man ang good. Mine. Ngi ako maguna. Naman mo sa imong bag color white man tong imo. Okay. Wala na. Nakailo naman to. Wala na. And my phone nga wala niya makita sa kung bag ako siya kitip-tip. Hindi ko siya usually isod sa bag. For emergency lang. That's it. Naman na. Ako, maigit. Yes. Okay, bye. Like this one. Promoting our product from Argao. Nilang studiya. Madumi ni siya, gigamit siya sa kahuban. Before ko ni out. Daghan gina na kay. These are useful guys. I swear. Alright, so mga ito guys, ang sulod sa iyang pagtanan. So nakita ninyo. So sa kadugay-dugay na namang uyab karon ko kita sa iyang sulod sa iyang bag. Grabe. Kinaraganan. Hindi lang niya. Actually, makitaan Awa. niya sa akong bag. Ingani kagamay, daghan kay sulod. Pakitaan lang niya Ano sa sa Doraemon ba? akong wallet. May ang ko ani katong sa tawag ato eh. Nasa na ba yung stick? Ah, ito na! Guys, Shakira ni siya tag 89. Tagoanan ni Doraemon. Daghan kay sulod. Pwede naman sudlan og kuan. Wala na sulod yung balay diri. Basta daghan kay sulod yung bag. Maybe ako ang bag sa sunod akong i-raid. Guys, Next time. Inyo i-grade ha. Ako lang mo inundaan. Ah. So, sa yung bag is ID, Ayaw. towel. Basta kuan na siya. So that's all. So thank you for watching guys. So maura to yung bag. Maura to sulod sa yung bag. So thanks for watching. Bye-bye.